Election 2018. Election 2018. Sa usa ka demokratikong nasod sama sa nasod Pilipinas, ang pagbotara dili usa ka pribilehiyo kun dili usa ka katungod. Katungod nga mopili og lideres nga mamahimong representante ug mangulo alang sa kalambuan sa nasod nga atong gipuy-an, ilabi na diha sa level sa kabarangayan din asa kita nanimuyo. Apan alang sa kabatan-unan, dili lamang kini katungod, apan usa-usab kadakong responsibilidad gumikan sila man unya ang mohulip sa dagkong posisyon pag-abot sa panahon pinaagi sa sangguniang kabataan kun SK. Gani sa subling pagbanhaw sa kontrobersyal nga sangguniang kabataan 5 ka tuig na ang milabay, daghan ang gustong mapapili isip SK chairman ug SK kagawad aron mangulo sa mga lihok diha sa tag-satag sa nilang kabaranggayan. Willing, committed, passionate. Kini mao ang mga kwalifikasyon nga ginapangita sa usa ka first-time SK voter sama ni Rogie Ann Lizada, 19 anyos, estudyante o residente sa Kalinan ning syudad sa Davao. Akong expectation sa mga aspiring leaders sa atoang katilingban is kanang prepared sila kung unsa may mahitabo or unsa ang kanang mga projects na ilang buhaton. Wala sila ni dagan tungod kay gusto lang nila makompleto ang line-up nga gi-invite sa ila, kundi ni dagan sila tungod gusto sila makatabang sa atong komunidad. Isip botante, nasayod usab si Rogie Ann sa mga isyu bahin sa sangguniang kabataan. Kanang ginapangortahan lang daw ang SK, tapos common na project is kanang paliga, pageant. Murag ingonan na kay kumpara sa ako is dati ang kanang mga nanagan sa SK is 15 years old to 18. Dili sa pag-degrade na 15 years old kanang unsa man ang kanang alam kaayo sa 15 years old bahin sa kanang mahimong leader sa ato ang community. Hagit sa first-time SK voter ngadto sa mga mokandidato isip SK chairman ug SK kagawad. Be true to yourself. Dili lang kay sa pagpangampanya naga-storya mo kanang kanibuhaton nako ingon kanang bale dili lang dira kutob inyuhang giingon o gipromise sa mga kabatan-unan, kundi buhaton ninyo kung madaog na mo. Dili kay kung mapilde mo, dili na ninyo suportaan ang nidaog. Aduna usab siya'y hagit ngadto sa susama niyang first-time SK voter. Butuhon na to kung kinsa tong karapat dapat, kinsa tong magsilbing maayong ehemplo sa kabatan-unan, o isa pod is as a leader dapat kabalo ka musabot sa mga tao o dapat maminaw ka, dili lang ka ikaw lang sigig storya na nakaimandar sa ilaha na project ingon ni, kundi maminaw pud ka sa imong subordinates kung unsa ang ilahang masuggest about sa imong gina-implement na project. Sa panahon karon na uso na usab ang walay kasiguruduhan ug way bili nga mga saad, atong iboto ang kandidatong adunay lig-ong pagtratar diha sa youth sector, mahibaw maminaw sa mulo ug adunay katakos nga mobitbit sa tingog sa katawhan. Sama ni Rogie Ann isip representante sa mga first-time SK voters, naglaom usab ang ubang kabatan-unan og undanong pagbag-o sa dagan sa pamulitika nga inay gamiton kini sa pagpangwarta, himuon kining plataporma aron sila malikay sa illegal nga buhat ug makahatag og positibong paagi ngadto sa pagkab-ot sa matuod nga kalambuan. Alang sa election 2018, Radio Man Jason Amisola, Tatak, RMN. Election 2018. Election 2018.